model. Sa? Kanang di oil lang sa mo ba? Unsa ka sabon? Kanang sabon, kanang kuan di ba? Sabon sa iro. Kanang mga sabon sa kuan ba? Kanang Okay. Unsa? Iwala itong model pero sa germs. Drop it. Mabuhay and welcome to my vlog and welcome to padulong sa padulong sa pambalay nalan nga papita kaayo. So guys, padto ta karon og daghay kog likaw karon adlaw oy. From this Damilag madto ko Philips kay madto kog Oles magkuha ko og module sa akong pag-umangkon, and of course madto na po din minian ang Flores sa Manolo Fortich kay uban na nako siya kay na siya tuyo dito para mag 30 minutes na gahulata yung manay o pag sakyanon niya 10:45 to 11 na akong schedule sa Oles, 11 to 12 pa man hinoon. So what a choice but to wait. Kasakay na kita after 45 years. Salamat kay na naginigawas pa Philips pa pwede Oles. Oh. Okay, thank you. Ano nata sa Camp Philips Bukidnon pasulod data dito sa Oles padulong sa Holy Cross. Kuya, salamat kaayo. Nagin mina sa Oles iya ha ako asa. Ay Oles ko siya sa Holy Cross na bailon ano. Artistahon o mga tiguwang na manggod. Ay nagwapo nga kuan oh. Minugna sa Dios. Char lang, no? So tag fishing. Lagi di ka kasulod diha. So see you later. Sige, bye-bye. Say hi. Hello. Mga malangga. O magwara-wara sa Padiris Philips. Bye. See you. Okay. Dili lagi relax ay ka tense. So Oles na ta. Kujot lang. Kaya mo lipid sa daan. Good morning. Tumali. Malita na ito na guard diri.
kasi Papa busy. So, dapat ato i-follow ang safety protocol. Aday ang guys. May motor ba ko ano mga teachers ha? Always ba kay sa ilang mga instructions tanan sige ko kasayop pero silang Miss I Fortis kay sila kay ilagyo kong pagbigyan mga ilang na una bang nagdaot ra ba ni manay basig sabton. Sumusunod sa dito guys, okay? Dito ta magkuha sa ato ang di ko nalimutan ako ang flash drive. Magkuha ta sa module dito sa ato tanawon guys. Ako sa ibali ang At sa ibali ang phone sa mukha niya. So yes, mingaw sila diri. Morning. Ano magsala? Mingaw pa diri ay. Mingaw sila diri guys. Nagsaba sa diri. Ito po. Morning. Ay ma. Morning ma'am. Masa ko sa ihatod. Hi miss. Wait, na-vlog ko ha. Yung magkuha ko sa kaani ko. Hi miss. Nagwapas mga Amaris. Miss Amaris to. Hi sir. Sige, ani sila diri guys. Kay dapat should. Diba madam? Kasi guys, madam ano. Basag lagyo. Camp Phillips Parish Church, Oles, Holy Cross. Dito ang plantation og kinsay gimingaw dining lugar, bugnaw kaayo. O kinsay nakadumdum itong mga taga Holy Cross kag taga plantation kag taga Oles ka kung kadumdum kag napay santulan diri sa una. Nga diri manaka. So ako sa nang ibisita ni mga kuan mga bayot nga upaw. Ang gatag pisi ron. And of course, hi ma'am, may punta. Say. Video man ang kalikal. Video. Ang wara-wara ko ka ng featuring Camp Phillips Bukidnon. Maybe dito mag-bro na ka pink way. Ha? Asa man? Ba? Oh. Sa behind the scene. Asa man? Hindi ko yung corner Yes, dito. you can never can tell. Sas man ang So, umano ko sa Oles, umano ko sa Philips, mato na ko balik sa PCH1, kaya doon ako, ato na pa ako si Anang Flores, kaya mato ko namin og Manolo karon. So, I will, ni I will, ni I will, so, naroon is Philips, morning Philips guys, so wala pa kakita, wala pa katuod ang Philips co-op, muna na din ha, and kanina sa King nga multicab, kay Choy Choy nga multicab. Wala yung mga rusts. Char lang. Hi! Oh. So welcome to PCH1 entrance. Feeling yung entrance. Mabakli ko pa yung ilang Ma'am Ann Flores kay para sana ma-exercise po kay. Pero di dako na gid akong tiyan kay tingalan ko ani akong shorts ay kay muraga. Gahuot na gid siya di na ko kinanglan og bakos. Hoy! Inay dong. Salbahis nga iro. Iro salbahis nga bata. Giyajungan ko bike sa kantubangan. Agay, ako si ang tikoy ani ron.
Mana kita rin ang Bes. Hi, Bes! Dayon ko, as Bes. Hi! Ansa, wala? Oh, good morning! Hi! Nanatos balay sa mga trader. Oh, ansa? Ha? Ansa na? Ansa? Hala! Hoy, hayat tay! Hala, isa tay, kadali tay! Hoy guys, aras tatay! Hoy, Karen! Mau ni siya, no? No, nalagis tatay. Hoy, tay, mga hapon, tay! Tay! Magagikan? Ha? Oh, hoy, Karen! Arbon! Nanay sa tatay, di ba, gitagaan ang kanila ginani? Oh! Tapi lang ka, hoy, tay! Ha? 5 bangan. Fixing ko, Bes! Paritay sa Bes! Hoy! Ano, ganyan na, padapin sa tay ka, igang init ka itay. Ang sana, di na ako na pleno kay mapalit si An. Hoy, ganang naging umagot silang Karin nga, kuanan kuno kanila. Ang sana, ang sa to, Bes? Kuanan mo kuno kanila, og kariton. No, manawa pa. Wala pa. Sasang! Ay, narat siya Karen. Guys, mo siya si tatay atong palitan og kahoy. Kunya, para... Oh, ilan ni siya? 5 ang bangan. Nasa PCH1 karon guys. Asa man ka padulong tayo pagkuman? No. Kadumdum ka dito man mi sa inyo kato naghatag mi ayuda atong pandemic. Dito di nga itong inyong balay likod lusod nun kaayo. Karera, karantay. Tayo dito arasan atras ang tao kay init kayo. Hey, very good kay Best Ash. And of course, tayo gibutang tagaan man kanilang gipahimuan naman kanilang Karen Arbon og sila may na-assign sa imuha magtabang kanang hatag ano sana katong kariton. So latulatan ang nimo tay ha. Best, thank you kay Best. Oh. Tay, dito o pagkuan so ikiinit kaayo. Maginambog ito nga wapo kuno siya lawas sa bako agabait. Oh diya. Animal ka. And of course, okay. May akong palangga naguli. Oh, okay. Hi. Okay. Balik ni punto ha? Ha? Na. Uy, nagit si tatay kaluin ni tatay eh. Maragi giigangan gani ko mora akong lakaw guys si tatay pa baka to nga. Nanguan pag siya kahoy. Thank you so much Best and Port Flores. Imog yung gipalitan si tatay. Ug kuan, ni ilang gisikituan na maghatag dayon bakit para. Girasad kuno halata siya rin. Sa? Anong di ay lang sa mo ba? Unsa nga sabon? Anong sabon kanang kuan di ba? Sabon sa iro. Kanang mga sabon sa kuan ba? Kanang Okay. Unsa? Imo lay kang model pero sa germs. Ano man? Ano ka na? Unsa man ako na? Kanang may dapat sa germs silom. Unsa anong germs? Unsa lugar ako ang? Imo kay model sa sabon pero sa germs. Bastos man kami sa kunsaon pa oy. Ha? Sige, unsa ba? Di na ko mag. Me? Ano na yung meeting? Unsa lagi ako ingon? Philippines. Hello world. Ariel John Wickman. Na-interrupted. And Unsa ba? Ariel John. Hello Philippines, hello world. Unsa ko ipon ni? Wala na rin cutex akong tiilwang o cutikin na po bang we. Ako nang gikuan nagkuan na lang kay kuwang oh. Nagkunsa gani na nagmedyas na kay kuwang kay hugaw na kay akong tiilwang. Cutikis akong tiil ba? Mga pisa ta na. So yes, manakos Oles, manakos Philips, ani na pong ko dinis tagiban ilang okay. Sa Joseph dinis Derbisi ilang Best and Floor ilang ma'am. Sa PCH kay mag pabanan sa namo si ma'am kay pasig kanang kuanan bitaw siya kanang tulison niya siya dito ba kay mag grocery siya. And mahapit siya lang good. Mahapit sa dami karon ilang melody nga Borha kay na ako na siya ihatag sa ako karon ako mapitan karon si Ate Alma. See ya later. Yeah, so alligator you say hi. Wakay tulog ni siya ba? I know. Kaya nabuntaga na siya pa birthday. So, see you later alligator. Amwamwa. Na. Kapis at nakadali sa kuan ba? BBC Homes. Okay. Sige ko na. Okay, lagi driver man ko. Ikaw may madam ba? Ate Ann. Sige, madam.
So yes, na ko ilang ati Alma nga borha. O diri lang nak wait sa pause for a while and smile. Ay, ko ana ginako ako ang sa tuoy body and mask bus and unsa gito ay bait sa basta kita. Ayo, sir, may hapon. Nasi Ma'am Alma? Hi. So nanagi kong ati Alma. Ay, Lord. Ayo siya sa ati. Hi! Oh, Nara. From Dubai with love. Salamat yung kayo, MM. Pulo na ba ko na auto? Wala problema. Akong pinakagwapa nga kandidata sa Manolo Fortich. Thank you, ate. Kandidat ako, anak! Oh, yang anak akong kandidata. Thank you so much, MM. Mga hapitan ginamo. Thank you, ate. Bye-bye. Okay, bye-bye. Yes. Makasabot sa ilang istoryan. Sa nilang ipag-istoryan. Sa mag-istorya tag-ato. Manglibak tan. Kasi itong libak ko nung. Bibagan na lang tulo. Bibako na tulo. Mga basong, mga bahog biso. Sa nagana ni Vice. Kala pong gadrive kay bahog tikoy. Ano man? Tiktikon. Dako pa dyan nagmata. Yan, ito tayo ang seats. Ha? Kasi yung madangan ng mayor. Ipakit. Si Mayor Pakit. Kipon. Ano siya na? Bayern. So nalabi sa Manolo Fortich guys, mag-storya na lang minduan ni Dodong kaya di man minila istorya ko. So mag-storya na lang itong Dodong ha. Paano ba takal? Oh, lamig ka marag ulod sa kuan oh. Marag ulod sa kanang ubi cake. So guys, first time ko nakaanhi og Prince. Karon nga week. So this is Manolo Fortich. Muna ato munisipyo dito and the plaza. And of course, ata karon din sa Prince Hyper Mart. There you go. So, let's get inside. Ha? Mas raman tabas, no? Oh, di ba? Kani bito magsunod-sunod na bito. Ha? Kani bito maguban-uban na bito tas mga nang naipaliton kay hotel yung choice at may magsige ra gid tao. We will. Na ha? Bisiri tagtanaw. Para ani ni oh. Sunod-sunod. Dali nak.
Hi. Asa mi og kuan diri. Nagwapo siya mga tao. Gwapo siya. Taga Prince man. Asa ko mi og cutex. Asa mi gwapo pang kuan ani na. Kana bitong pangkukulang bitaw siya na sambunan na bitaw ama. Tambunan na bitong akong kuko nga nangamatay na bitaw. Mangita ta karon og asay nindot ani. Nagya pun daghan kay sila diri, I promise. Daghan kag choices. Mas ngayon kung ato di ka ngayon og ana. Dire ka ngayon og ana. No? Dapat atong daghan kay gwapo diri sa Prince, promise. Di lang ta ka eksena. Completo servicio garantizado. Announcement. No repeats the Prince price. Ang binang cellphone pa din. Sa diri sa Prince sa Hypermart, hyper ang mga tao. Thank you very much, Prince Hypermart sa Manolo Fortich kay grabe sila ka paspas. Grabe ilang trabaho dito. Paspas kayo papalit tatay palito na gitay palit. Dali lagi kayo. And of course, no? Kuasa ni Besh? Dala na ni Besh? Di na Besh. So yes guys, mga gito akong typical day, every day, boring but with your kauban, that's what matters. That's what Ay, thank you kamera na bestie. rin. Pero magudo. So yes guys, wala pa naka-subscribe sa akong channel. Please subscribe na mo guys and ipang like sa dinyo mga videos. Oy, i-share lang po dinyo. Ay kay para pod makalepay. Okay, so again guys, thank you so much for watching. Again, ako yung manay wawi. Hello Philippines, hello world, and of course, hello Kitty, mwah mwah mwah. Kilokit.